way. Today's video is all about dinoldog. Dinoldog. Sa Dumaguete is dinoldog, sa Cebu is binignit. Binignit, di ba? Binignit. Sa Tagalog is bilo-bilo. Bilo-bilo ba? And nakapantulog ba? Ginataan? Ginataan ba? Basta dinoldog. And sa mga mahilig sa silang, ako'y silang diri. Representing ang silang gikan sa probinsya. Gikan sa probinsya. Gikan sa kitchen ni Inday Mirian. Ayaw silang. Out farther, unsay ngalan ato? Mao na ni representing our dinoldog. Makatawa ko nang lang to kay magsiyo sila katawa. It's original na siya, wala na butang yung color. With unsa na? Ube? With ube, kamote nga sweet potato nga violet or gabi, ube. Tanan-tanan nga na ibi. Mutang na siya diha. Og saging. Unsa nga lang aning kaning kuan mo na siya ginatawag bilo-bilo? Okay ra na kay kuan na. Di ta masipir ana kay Bisaya na. Og ang kamote man gyapon niya. Ang kamote is amo ni siyang prituhon. Kamote because today is eating day. Banana. Today is eating day. Prituhon naman yung banana. Prituhon naman ang banana. Hi kids! What's up? Kay Brian. What are you eating? Huh? Hi Sarah. Pop. Hi Daniel. Hi Mark. Hi. Welcome to my channel. What can you say? Hello. Jello? Hello. Hello. Hi Daniel. Hi Daniel. No. Hmm? No. Say hello to my subscribers. Hello. Jello. Jello. It's Sunday. Imo ako gipakaway sala. Magpasalamat. Hala. Mo ni dai mong apelog ko anday prito. Ang saging tawon palit rag frozen. Luto na daan. Lami ning silang day. Frozen nga saging. Magmantinil lamig frozen nga saging. Napaday ko ando din ang kaday. Smaken av ferske kaffebønner. Oh. Magisk kaffe. Nan? Ang dinoldog.
Wala na may mga kuan ka na mga first step, ibutang ang kuan, mga second step, ibutang. Second step. Unya ra mag-business na may butang na may kuan unsaon pagluto. Ingredients. Ingredients. Naa pa may diri makapuno. Makapuno. Pacham ra ni amo sa karon. Cocos milk. Bugingging. Char. Hi, Sarah. Sarah. Hi, langga. Palangga gingging min, palangga gingging min. Alingga. Agingga. Agay ga agay. Hi, langga. Hi, Kai. Ayaw, ging. Tiil, ging. Ayaw, ging. Ayaw, ging. This is my palangga. Saraging. This is my palanggang saraging. Okay. Do you have a boyfriend? No. Joke. No, si Sarah. No. Joke lang, joke. No boyfriend. Kai, do you have a girlfriend? No. Pagtripan ng mga bata. No, I don't have. I have. You have? No. Oh no! It's not allowed. No. Mga dagko na ng atong mga bata. Akong pangutanaw ng isda. Do you have a boyfriend? Now because it's corona. It's not allowed because it's corona? Yeah. Hala. Why? Dili pwede mag-boyfriend, girlfriend kay it's corona. Bawal daw mag-kiss-kiss. It's the corona time. How about the fish? It's corona. Nanaghan lagi ni Day. Kaning gagmay ba? Kaning blue. Kaning blue ang gagmay. La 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 la. Ask a banana. Hmm. 9, 8, 7. Ha? Ako daghang use mantika. Ang prito ko ah. Sa atua kay ala kuan. Wala kuan day, pilit day. Dili ra butang ang pilit kay. Wa man to nato butang ito. Ah, wala, dili mo itay butag pilit sa? Wala na to butang itong una. Oh, Nindot ang wala day. Kani siya ginatakan. Pero wala man to'y pilit sa, wala man to'y pilit. Wala. Itong una, Katong diri si Ria wala to siya. wala to sa. Mas ganahan ko. Kuan ra ito siya banli ra nga kuan kung sa tua sa probinsya kay with pilit mo gud sa. Sakto di ay wala na pilit. Karon pa ko nakainomdom ko nga Ginatakan ko anday. pilit ay kuan. What do you mean by pilit? Pilit is so kito glutinous rice. Man ibutang hang. Ibutang ang unsa to? Sabi. Usa man murag gamay ra man yung sabi. Hindi atong dugangan day. Huh? Dugangan na to. Malamig. Cool.
Sada kay tigog ng bayi. Mo ni giingon nga mag-diet ko nume. Ha? Mag-diet ko nume pero unsaon man ay pag-diet nga gaduldog man. Mas dayo so apple cider. We are playing the song of kuan. Shout out. Shout out sa akong manghod, Jupin. Nga suliran, ikaw ang katabang. Gikinahanglan, kay ikaw man ang akong Diyos. Hanang. Sa tanan ako nga suliran, ikaw ang katabang. Ikaw ang akong gikinahanglan, kay ikaw man ang akong Diyos nga gamhanan. Pagkaanindot ka mo dayeg sa ngalan mo, Jesus. Ang tanang gikinahanglan ko, anaa kanimo. Sa ngalan mo, Jesus, walay kahadlokog kabalaka. Bisan walag tuo ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo, anaa. Amen. As what the message of the song says, bisag walag tuo ang problema, pero kung kauban ang Dios, kauban ang Ginoo, basta na ang Lord. Kaya. Kaya day? Aja. Aja, kaya. Walag tuo ang problema, kaya basta na ay Ginoo. Amen. And God bless everyone. That is all for today. Have a blessed Sunday, everyone. Say bye, Kai Brian. Bye. Sarah, say bye. Bye. God bless everyone.